you, darling. Go kayo, Nick! Aray! My God! Ha? Asaw ka na. Mantay dia, Lods. Kayo Nick lang sa kalam. Para sa Team Laksoy. Mga ka-magic, nakuha na siyang butong. Gabiing dako. Ay! Tabang. Bagang, alak ka na, putol ang kuan. Ala, naputol ang gripo. Mrs. Naputol ang gripo. Malati dong. Tama na guro na. Ay, tabang. Dagan na. Dagan na. The gripo is putolin.